So before ko mag-start ani na video, warning lang, consider yourself warned. Dili mi mga pro trader, gi-share lang na mo among nahibaw-an basin tay makatabang mi. So sa trading day naga-earn pud mi. So share lang na mo ha, pero dili mi pro trader. Nagid po yung mga time na mapildi mi. So share lang basin makatabang di ay. So start na ta. Okay, nanapod mo diri sa ako ang channel. So di na ta magdugay ato naning sugdan. Ang ato dayong topic karon kay leverage. Leverage sa forex trading. Daghay nang utana unsay leverage, unsa ning leverage, unsay purpose ani, unsay pulos, unsay gamit aning leverage. So mao ni atong topic, mao ni atong isgutan karon. Mao ni ang akong share. So kani di akong share no kung unsa ra pod akong nasabtan. So start na ta. Before ta mag explain sa leverage ato sa ning isgutan ning lot size. So dili dahil siya sukod sa yuta no ang lot size. Ang meaning aning lot size sa forex trading is lahi kaayo. Kasi makaingon ta na sukod ni siya sa yuta ba. So ang lot size dahil sa forex trading is mao atong ginagamit para maka-trade ta or makapalit ta. So for example diri sa tuwa, para makapalit tag balay kailangan nato og kwarta. So obvious kay no, para makapalit tag sakyanan kailangan nato og kwarta. So sa forex trading ang atong ginapalit tay diri ano kay kwarta. So para makapalit tag kwarta kailangan nato og lot size. So unsa man gyud ning lot size? So example sa lot size is kani siya. So kaning 1.00 man siya ang lot size or volume, pareha lang na siya. So ma-adjust din ni siya no, dili lang kay 1.00 na, pwede na siya mahimog 0.01, 0.02, 0.03, mahimog 2.00, 3.00, kung pila mo gusto pwede na siya. Pero sa kanina tutorial, kanina video, 1.00 lang ang ato ang i-focus. So makita din na ninyo no sa upper left side sa inyong MetaTrader platform. So balik ta. 1.00 na lot size ang ato ang focus karon or 1 standard lot size. So unsaon day nato para magkaroon tag 1 standard lot size? So ang kailangan nato kay 100,000 US dollar or 5 million pesos. So wala man tayo nga ni kadako na kwarta no. Or siguro pasing ka mo na inyo pero ako wala ko ingani. So sa mga wala ingani kadako na kwarta mo nang moabot si leverage. So unsa man gyud ning leverage? Para lang sa ko ano, leverage is pautangon ta or pahulamon ta. So ang broker magpautang or magpahulam sa tuwa. Ang nakanindot pa gyud ani kay ang ilang gipahulam or ilang gipautang kay y interest. Dili siya pareha sa kanang mag-loan ta sa bangko na interest. Lahi ra pud siya sa stock market, sa kanang broker sa gawas naga-offer sila leverage tapos magbayad kag interest kada adlaw. So diri sa forex ang leverage is free lang. So ang ako ding broker is XM. Sa XM ang ilang gina-offer na leverage is kani 1:1, 1:2, up to 1:888. So unsa di paggamit ang leverage? Unsa may function ani? So yung ani ni siya. Di ba ang kailangan nato is 1 standard lot? So para magka 1 standard lot ta kailangan nato og 100,000 US dollar. Unya kay wala man tayo nga na kwarta, mao na maggamit na tag leverage. So for example ang leverage nato yung gamit is 1:888. So kung kanina leverage ang atong gamit, ang kailangan lang nato na kapital is 112.7 US dollar or 113 US dollar. So imbis na 100,000 US dollar, ang imo na lang i-capital is 113 US dollar. So mo na lang din mo i-capital. So ngano man. So ngani ni siya. Ang 113 US dollar mao ni mong capital. So mao ni siya si 1 kani 1 times 888 na ang gipahulam sa broker mao na siya. So ang imong capital karon kay mao na ni
mao na ni imong power of buy and sell. Mao ni mong pwede ma-buy and sell. So 100,344 USD na. So mas dako pa sa 100,000 USD. So nana kay 1 standard lot or mas sobra pa sa 1 standard lot sa imong gamay lang na kapital, sa 113 US dollar lang na kapital. So ingana lang no ang paggamit sa leverage, ingana lay pasabot sa leverage, gipahulam ta, gipautang ta, ug ayaw mo kabalaka kay ilang leverage why interest. So ana lang na no, kung ang imong leverage na gamit is 1:1, ang imong kapital kay 113 US dollar times 1 ra siya, so di siya maotro, 113 US dollar lang gid siya. So para sa kuha mas maayo kung gamito nato tong mas higher na leverage. So mao lang sa to sa karon, tana nasabtan ninyo unsa ang leverage. Salamat.